Gihanyag og libreng sakay ang kapulisan ug ubang LGU alang sa mga sumasakay sa Davao Region taliwala sa taas nga presyo sa petrolyo. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero ang tigpamaba sa Davao City Police Office nga nakuha sa GMA Superradyo Davao nga mandato kini ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. alang sa tanang kapulisan. Gamiton sa libreng sakay ang mga patrol cars sa nagkariang police station ug support unit sa pagpasakay sa mga makitang commuter sa dalan. Apan giklaro sa kapulisan nga idalit ang libreng sakay sa panahon nga bakante ug walay laing operasyon ang kapulisan aron dili maapektuhan ang pagpatuman sa seguridad sa syudad. Nagdalit sabog libreng sakay ang Tagum City Police Station. Mihanyag sabog libreng sakay sa bus ang lokal nga panggamhanan sa Santa Maria, Davao Occidental alang sa mga magtutudlo ug estudyante sa lungsod. Magsugod ang libreng sakay sa alas 6:30 sa buntag nga manukad sa municipal grounds padulong sa barangay San Agustin ug Basyawan nga dunay mga pick-up points sa Basyawan, Kurbada ug Basyawan Gym ug Barangay Gym sa San Agustin. Tungod sumala pa kini sa nabatikdang kakulang sa mga nagabiyaheng pampublikong transportasyon sa lungsod.